Hello mga guys, man today mi kuan ani kanang kan city. Kay kuan manalong pud akong bana og uwang para isudan. Init kayong panahon diri. Pero worth it kayo kay mga bata na enjoy man sila. Mo din imong maagian diri. Din. Adong eskwela sa Santa Margarita National School. Diha. O kana buntot. Babaw. O na. Ang salog na sa bus. Ang magi. Yakap mo. Sige pa niya, okay pa niya. Init kayo ang mga palibot diri mga guys kay green kaayo. Akong favorite color, color of nature, green. So kanindot tan-awon. Kanindot tan-awon sa mata kay color green. Pas-pas kay sila nakaw. Ako rin uwahi kay nag kuan pa man nag video. Ako rin nagsunod nila. Nalingaw pag sa akong palibot ba kay kanang color green kaayo. Unya naa kay flowers nga yellow of color. Ganahan ko magtan-aw. Mo na nagkuan sa ako nag picture diha adapita. Nag video. Kani among magian kay kuan sad ni kanang daghan og kanang kamabian ba. So dili siya kayo init. So naabot na mi direng dapita. Mo tabok ni anang salog nga mabaw ra man ni siya. Unya masaka mi dito. Masaka mi sa kanang kuan bukit. Okay, matulanan ka sa bukit. Nang Oh no! Mao din ning kanang ariana na guys. Naglugos og saka diha kay dangog siya. Ang chinilas kay kuan mas light ang chinilas. o sa kunin mo na ko bunga. Sa kumbang kanang kadangat siya sa kanang lumbi. Hukot kay anan. Magaligo ako. Ito yun. Ay, flowers. Wala gyud. Mo ni mo kuha. Oh, okay kayo. Cute kayo. Ano tubo ko mo diri. Ako ito ano. Bisod. Di. Oh. Ay, ka cute. Lu. Nice, dili. Hala lagi isa. Ini tuh bak. Serius kayo. Ubuni pa na imong piyan ay. Kita na ba? Kita na imong kuan. Uy. Bili dito. Kana na. Naglugo siya ga. Inom di ka na. Ah. Ay, pa na. Sibog sa. Ibu pa kan ano? Tubig naman ito. Awas dilawa. Dilawa. Ito lang na di ay mga guys kay kuan kanang wala na naman. Mas unya basa ni ang pang kanang ganda. So mo to nga nagali na lang ni. Bye bye mga guys, thank you for watching.